Talawgaw. Naisahan jud ko sa akong silingan ba? Ako man na nagkatulimbod. Nagduda jud ko ato ba nga nagkabaylo jud mig baso. Pero time pa. Ako siyang gitagaan og shampoo ug lotion. Tapos iya sad kong gipasimhot sa iyang buhok ug sa iyang bukton. Tama. Palitan ako siya og feminine wash. Akong ihatag sa iya ha. Panghugas. Syaro kung di ko niya pasimhuton sa iya ha. Animal! Animal kalaugaw, kahugaw, kausik ba? Pa, pa! Kagaugaw yung imagine ba? Hello? Hello, silingan. Ali diri sa balay kay walay tawo. Kalaugaw. Way tao. Padayon gini ako imagination. Kanang silingan magunsa man ta dira nga wa may tao. Ay basta kay nako ipabuhat sa imuha. Sige silingan. On the way nako. Bye-bye, hasta na mista bebe. Patay di karon. Sa man kalawgaw. Animal lagi ning imagine. Okay, klaro. Hapit pa ta makatawan ani ba? Dugaya pod maabot silingana oy. Narambalay nilang silingan ay. Dili sa ko magpalit ron og feminine wash kay murag sakto na kay tirada sa ba. Silingan. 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 Wala ko silingan. Ayag saba. Kalawgaw nganong dili man ta magsaba nga wala man kay tao dira. Ayaw lagi og saba kay daghan kay mga marites didto oh. Bitaw pod no. Pero by the way silingan, unsa day imong ipabuhat sa kuha? Murag kabalo na ko ana ba? Ay bitaw silingan, na ako ipabuhat sa imuha pero wait lang kay mag-ilis ako. Kalawgaw. Klaro kay sa mga smile ba? Pero silingan nganong kinahanglan pa man kang mag-ilis ba? Pwede man ana tari sa sulod ba? Diri ra ta sa gawas kay hayag. Didto sa sulod ngit-ngit kay brown out. Tapos alimuot mabasa niya tang duha sa singot. Kalawgaw. Sige na silingan, pag-ilis na dito. Kay maghulat ra ko dire. Kalawgaw. Murag ipasulod ra ko ani sa laang ba. Kalabanan sa mga babae ron inaana jud ba tistingan ang atong pagkalalaki. Dili ko magpapabairo ron. Pakita na ako sa mga kung unsa ko ka gentleman karon. Silingan. Ngano na ginana man ka? Silingan, na ako ipakita sa imuha. Na. Ayaw og padayon na nimo plano silingan. Kay dili ta nang lalaki, babaero. Dili ta nang lalaki. Mukaon og sukaran. Lahi ko sa ubang lalaki silingan. Ayaw na. Tabuni. Suhos, dito ra kay ako ipakita sa imuha. Tabuni na silingan, tabuni na silingan. Tabuni na ba? Sama ni siya. Tabuni na ba? Tabuni na. Naunsa di ay ka? Samang ka. Eh, imo na dyang gi-lockdown pag ayaw akong pagkalalaki ba? Nagtuo siguro madani ko ana imong ana-ana. Dili ta na lalaki lagi mo kagat ana. Ako, tarong kong pagkatao, tarong kong pagkalalaki, dili ko sama sa uban. Kana imong lawas ray pahimuslan. Naunsa di ay ka? Unsay naunsa? Wala ko maunsa. Ang ako lang makapahunaw lang unta ko sa akong gibati rong panahona. Kanang asa nyo si R diri dapita? Si R? Naa didto sa luyo oh. Ah, sige, kay kalibangon kay ko. Eh, kalain. Ako naman tang ipakita akong outfit ug angayan ba ko? Lain jud to nasud siyang ulo.